Kumusta naman no? Naanapog ko si Reco Sug. May pagbalik sa akong channel guys. Ayun na lang na-mind ng background ako no. Ug sa karon nga video, naglaag-laag ko kagahapon kay nangita kog mga babae para interviewon. Ako silang gipangutan nga kung papilion sila tumboy nga gwapo or laki nga pangit. Ug mao ni ang resulta no. Kung papilion ka, tumboy nga gwapo or laki nga pangit. Tumboy nga gwapa. Ano man? Di ba sa ingon nga nakakuan? Ito nga nakaka-crush kay, gwapo man siya. Tumboy nga gwapo or Laki nga pangit. kuan? Pangit na laki. Ano man? Kuan lang. Dili man sa ingon nga di nakukuan ang tumboy pero mas gusto na kong laki siya. Papilion ko ako kay laki nga pangit. Ano man? Wala lang, mas prefer ko laki kaysa sa laki nga pangit siya. Ano man? Hindi ko tumboy. Ay, shit Laki nga pangit. Ano man? Kay kuan, ganan, kuan, babae lang gani, babae. Oo. Tapos Kuan, madami sa iya. pilion ka, tumboy nga gwapo or laki nga pangit? Laki nga pangit. Ano man? Kung sa lalaki, malipay manggod ko kaysa tumboy, wala ko feelings nila ba kanang dili ko mo attract sa ilaha. Ah, Kay murag babae ra tanan. okay. Ako lalaki na lang nga bangit kaysa tumboy nga gwapo or gwapa. Pilion ka, tumboy nga gwapo or laki nga pangit? Buga lang. Tumboy nga gwapo. O pangit, kuan, laki nga pangit. Ano man? Ambot mo mas ma-full pa manggod ko sa tumboy kay mas sweet manggod sila. Ah, I see. Kaysa boys. Papilion ka, tumboy nga gwapo or laki nga pangit? Laki nga pangit. Ano man? Bayan nga kanang nahira manggod yun lang sa lalaki yun. Oo. Tapos kanang tomboy sa nabitay ko ay bisan mo yung nga gender equality. Oo. Pero kanang nahira gyud pud tong sa lalaki. Pilion ka, tumboy nga gwapo or laki nga pangit? Tomboy nga gwapo. Ano man? Kay ang tomboy kay ano man po siya. Gwapo siya tapos ang laki pangit. Then kung ang laki kay kuan naman kanang naigi na ano sa babae ba? Oo. Kanang tawag nga basta mo naman ako sa millennials. Tapos ang tomboy magod kay praktikalan tapos ang lalaki kay pag once gali nga nasa lagi na demand sa mo tapos dili nimo maano kay masuko dayon tapos makigbulag dayon pag dili nimo ikuan then ang tomboy makig-away tungod kung magbulag mo nga mao nimo una ana Mara. Pilion ka, tumboy nga gwapo or laki nga pangit? laki nga pangit Ano man? kay dili mas for me sa akong opinion mas prefer mga pag lalaki kay murag mas masabtan niya kung sa akong kanang feel or as a babae as a opposite sex. Ang tumboy di ay? I don't know kay wapagod ko ka-try. Sumuo to ang video karon guys no. Hinaw to nga nalingaw mo parehas ako kay nalingaw gid ko sa pag-interview sa ilaha. So kung gusto mo guys kung naamoy gusto ipapangutana mo sa mga akong mga interviewon, i-comment lang sa ubos guys kay para malingaw na pud ta sunod. O kung nalingaw mo sa ako ang video karon guys, i-share na lang pud no. So maora to. Salamat. I love you all. Bye.